At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Dahito'y tagbalin asiled mo, Pipita. Nabayag ka mo ito nakatulong ako nam. Kat saan naman sapul nga isurok no niya dagiti trabaho. Uwan, madam. Nakalanad mo't iti kontrata, nagpinirmaan tayo iti Marapait Agency. No, anya dagiti trabaho. Ay, masado ta ka mang basa amin iti kasambahay lo. Basta nagpirma aklatan iti kontrata. Makamo ni Francisco amang basa na imbang. Iso, matlagayam nga awan madlaw ka sa bali akaduayo, madam. Nakarwaran dagiti duwa nga anak mi agad adal pailaang. Adan nasawa dagiti talo ngayon inauna nga anak mi. O niya, dapat ti kayat mo damagan, Pipita? Ay, awanan, madam. Amang ano mabisin kan? Ingagluto iti kanam. Ay, nabsugak pa ilang magkiti, madam. Amang ano ni Francisco daytan. Ay, naimbag man ta na sa pamatlaan nagkawit tay ti alaklakayan. Aday ta. Nailukatan ni Yolanda Tiridaw. Sumrakad dangdang. Wow! Nagpintas ka nagtakkel ti balayo. Iso ka di ti inaunan nga anak mo? Kanya nga anak ti bagbagam. Uwanan kay tibain ko ko. Ay, talaga na isang kapailaang. Naumakan kanya kat nagisangpat ka na di ube nga may tisyak. Umay ka man na babae. Ay, taktal na ka, Yolanda. Taktal na ka man. Saan mo adang rani dangdang? Insangpat ko akatulong ta. Anya katulong ti bagbagam man. Ada na ala ka katulong. Anya? Anya? Kasano ak nga rudan? Agawid ak ati na oras. Nagadayo pa'y nga rin tinagapwap. Si akpay tawan pagpletik nga agawid. Kasano nga ron ito yan, Yolanda? Di kan to lang haminan nakauray. No nagpayag ka to magamin iti napanam. Kapilitan na pagawidan ti maysa. Ha? Kasano nga tatay to yan? Kay kahit ko ani Pepita ti agbali na katulong ta. Awan na nang kay tibain na laklakayan. Pinilim pa iti napintas kan kabubingan na katulong. Ad-ada nalala ada kamayabay iti kinapudaw da itadangdang. Pipita gayam tinagan mo, balasan ka. Tagano ka? Bugyasan, sir. Bugyasan. Nay, kasla nang nangagkunday ta lugar. At tayo na sa iji Pampanga nakakita akin ni Dangdang. Anya ti kayat mo asawan ni ti dayta, Francisco? Ni Pepita ti pagawidam? Ay, kung nagtupay ka, tanaisam ka iti ubeng. Sos, biglikadong sa ito ya. Diyak lilakit di umanlugot. Yolanda, saan la ti bagik tinabannog? Uray ti utek ko. Maturugak man pa itap no mainanaan ti panunot ko. Ay! Diyak magustuhan ti panagpampanunot mo, Francisco. Di nakibabain. Nalpasa na nakapagpinirma kami kin ni Pepita iti kontrata iti Marapait Agency. Saan mo man nakuriruan ti utek ko? Ang talag ka kanyak. Anya ti sarbi na ako kung ay ti birngas ko. Itrakat kami. Impay-pay som, ti biringas mo adyusay. Ti pa'y pinanakawan sa kamanan Lukoy ka. Anya manundet ang ibagbagam. Lusay nga. Pag-alam ka na kita balikas. Nalipatam saan nga dakit ya sinig mo. Ay, masabalik man kisaritaan ta. Kamuto. Ano ti paborito nga ayam? Idagad-adal kayo iti elementary ka. Softball, wanyo, baseball. Katter ka mag-adam. Ungit ka pala arungit. Uray pimano manan ni Pipita. Ha? Kinjak na ibagat ipanagayat ko. Mawaga lata. Ay, sus! Talaga sumisipaw ka. Ay, ni Ali, di ko na kapinanawan da. Salbag, barte kayo mga min. Anya? Aglalaok ibagbagam. Kasano nga tangarot dayo tayo manang Pipita? Awan ti pagpletik nga agawid. Amang amuyo ti agadi. Ha? Dati kayo mo sa wan. May kan ka iti pagpletem. Ang nga tan aya. Ay, kasi kamat.
Ingkari ni Uncle Kuko at tulungan na ngagtuloy iti panagatal ko. Kabayan at ti panagkatulong ko kadakwada. Ay, anya nga iti nagpatinggaan ti nalpas mo, Dangdang. Diyak pa'y nakaturpos iti elementarya. Ta narigat ti biag mi jay samar mana. Pasla akla indak nir ti bagyo nga Yolanda. Anay palai si jay Pampanga. Ay, nagalas kayo na doa. Apay ngay ramraman dak, ha? Kayat yun ti sopas, madam? Ay, kahuna! Asino nga, iti di mangayat iti sopas. Aglalo no naimas, ti pan nakaluto na. Dumgag kayo na imbag iti bagak kada kayo, Pipita, Dangdang. Talpasan na makainanaak, tap mo makapagpanunot ka na imbag. Iyo na akong tagyaman, Uncle Kuko. Amok akasyanda, at sakti piliin yung agbalin akatulong nyo. Pagkunami ti dayta, Dangdang. Amok, manangaasi kayo. Gaputa, adayo ti pagawida. Awan ti pagplete. Siyak lakit di ti piliin nyo. Oh, katanya ti makunam, Pipita. Ah, ay sab, tumtum nga kaklaan. Or-urayak noon niya ti panggadeng nyo. Dayta man ti kunak. Bueno, gaputa masyanak ka ni Dangdang. Agyaman ako na imanan kada kayo. Amok, atong palin nyo ti inkariyo kanya. Kapag tuluyan da kang agadal, kabayatan ti panagkatulong ko kada kayo, Uncle. Tsak malipatan dayta nga inkarikan ka, Dangdang. Sos, delikado aksama ta. Ang gaputa na kapag pinirman da Pipita ken Yolanda iti kontrata. Tsak mat kayat ang maibabain ti asawak iti marapait agency. Ha? Kasano day ta, Uncle Kuko? Tapno awan mapasaktan ken maatiwan. Alaan kayo adwa akatulong ko. Agyaman ako na kada kayo, sir. Agyaman na, Uncle. Ay, anyan. Bak nang kansama ti panagkunam. Kaya mon sakit iti agpanakkel ka nagiti karuba. Ja kun mga la iti katulong no saan ko akabakalan na sweldoan Yolanda. Pero saan nakagpampanakkel? Ja ko ugali dayta. Takasano, arig nagkatawanan, dagiti anak ta, kanti katulong ta. Awan mabalin ta na ilaw anakon. Ay. Diya maguston day ta pa nagsasaw ma. Kung nagtupay kay, abay, nailawan ka kinidangdang. Sa bali man ang ti panagaw-awat mo. Di kayat ko asawain. Kaputasag gaysa ta itinaala katulong. Di takderantan. Kababain mo't no may sa kadakwada ti pagawidam. Kasano ngamin ka, duwa ti katulong ta, Koko. Di nasaya at tapno makapagtinulong da iti trabaho. Numuna tayin karik kinidangdang nga pagadalag kabayatan ti panagkatulong na. Kaya mo pa pagpalinan nga schoolar ni Dangdang. Ipadpadam to magkadagiti daduma nga da schoolar da. Saan man natila adda ang mapampanunot mo si Kayolanda? Ikarong ni Dangdang ti panagadal na babaen ti panagkatulong na. Apay simrag ka dito kwartok Dangdang. Ada ka di napatig nga ibagam. Tulungan ka amang ihangal ka dagiti arwatam manang Pipita. Ah? Ay, saan na? Kabaalak day to, Dangdang. Tapno saan ka amabannog amang balikas itinagan ko. Dang, kunayo latam. Sige, hintay tati ko na. Apay, ala ka dito pudpud no, anagan mo. Analisa, ti usto anagan ko. Adang amudak adangdang ti bernas ko kadagiti kaaruba mi injay samar. Ay, nagpintas mo, gayang tinagan mo. Nagadayaw na ta, naggapot ta samar tay. Narigat nga min ti biag mi. No kumamabalin. May salaangin ti agbalin a kwartuta manang Pipita. Anya? Diyak mo't tinapuutan ti oras. Mapaya di may bagbaga po boy. Sumip nga dan. Samok no urayam at tumaod si kabus abulan. Anya ti kahit masawa ni ti dayta. Agbati ka. O sige, agbati ka no kahit mo. Agpatpatnag kang nagtrabaho dito ka din. May tataka mo to. Dalaki di kapi. Nangato si Bachi over sa doble sweldo. Dapat na diferensya ng madaanan mo si Bikat. Oh. Di ka man. Nanyala di tanti bagbagam. May kakitin, kaitan. Tu pala sa aso.
Kamok itayan no. Kabuting ni Dangdang ti Alia. Takayat na ngagkakwarto ka na. Nalailo ka nasimpay nga ubing ni Dangdang. Kamuto mo tayo mauawag. Hello, kamutaw. Kumusta ka, Aunt Pipita? Ay, nakadano nakmutan na saya at dito'y pagkatulunga. Ngam, amom, kamutaw. San pa'y? Ururay ng bagam. Ika talaga kamutaw. Duha kami ang katulong na kito'y amom. Oh, mait man. Tapnusan ka marigatan iti trabaho. Bak nang ngarot ada iti amam. Wain bak nang da, ngam amom kasti nga main. Nangyawid ni Sir Coco iti katulong da. Sa, nangibagamot ni Madam iti katulong iti Marapait Agency. Nagbayag ka mo ito na mangilo ka titirita o Dangdang. Anya tirarami damaya iti silid mo. Agin ida akon, madam. Itiplaan kayo iti kape? Ay, sana ka makakapkapay. Kaya't ka kasarita may panggap iti trabaho. Diyak kaya ngagsadot-sadot ka, Dangdang. Laglagi pa mga gadal kanto intun pa nagrurugi ti klase. Jak kadimot mabayin, madam. Amok nga ikaro ti kanak. Nay, mayaman ti pa nagsungsung ba mo? Agam, saan lati ka nam ti ka rin? Ti meriendam pay. Saan ka lang kumakaya takatulong ka, Dangdang? Amo ka na sampay lang iti ubing ni Kuko. Kat mayat pay lang tirik nana. Ay, pakpakawan. Jak lakayat ti laklakayan, madam. Sa kayat ko pa iti makaadal. Anya kalakit din Yolanda. No anya lalitan ti ibagbagam ken ni Dangdang. Di ka lang mabain. Kanya ko matipagpaina ngay kakatulong lang, Dayjay. Iswati rong bangagpain kanya. Masapol, ngagdayaw kanya. Taob-obing ngam iti siya. Saan aga po ta inosente nga ubing aramidem matlatan ti kaykayat mo. Masan ka kumamad ken kwa na. Kasuno mo nga main. Pagkatalam ki din. Nasyanak ngamin idikan kwa na idinamamok iti Pampanga. Saan mat adakas ti agarapaap? Tapno saan nagkatkatulong latta naging gaitingga na. Apay nga ni Pipita. Di mo umangagkat katulong. Dayton sapay ki dito saan anak asawaan. Awan lati preno tangiwat musika. Kanya ti pakairamramanan ni Pipita alaman. Saan ako nasingaan? Matulog ako. Yung paglakit din. Nakaiga makikinapayat ko. Wow. Apo, isumit lang ang nalawag tibigat mo kamuto. Nakasaritam gayam ni Pipita Ejirabiya. Yung paglakit din. Nandiniak na iano din. Iti pa nagigup mo iti kape. Nalawlawag kumapay no adatay gilawag. Apay, ijilawag kaya ni Pipita. Oo, nagadunga mom. Ituloy mong tagkapay. Sina, tila malaglagip mo. Aglalaok ka. Nembag mo, dito'y ka na mamigat. Tagkuyog tan na mapanin di garden. Ada ko mga rod kinirog na inapoy. Nga ibul na si kape. Ay, kamuto. Mabitla nga. Ituloy mo ti agkape. Taagi kurugak iti pambigat ka. Dahil tamanti ko na. Tapnod damot supapak. Tipan nakipangan mo. Mapasangpot mo mo't gam. Tinaki mo no kaya't mo luko. Dahil baglaeng tadwa ta akatulong da manang Pipita. Saan ta amarigatan ta makapagtinulong ta iti trabaho? Ay, huna. Kaya mo di sana marigrigatan, Dangdang. Ay, Madam. Da kayo magayang dita si Dugmay. Nalakakla nga kasarsarita. Ay siya kung timang pletikin ka. Kayat mo, tay tama ilang kay tulod na ka ni terminal iti boss. Anya man nang dayta ibagbagam ken ni Dangdang. Nakapigtig sala ka ti panagdengdeng nagdaday talakayanan na ya. Umay ka man ditoy. Ay madamdama, kasarsaritak pa ni Dangdang. Pasla nakabutbutong mo ti amo ta bakit manang Pipita? Saan ka nga tagtagari, Dangdang? Mga lumanggag na ka na, Madam. Agpungtut tumanan. Ala, agtrabaho takit din. Agina na kayo pelaan ken ni Pipita. Tagsarita taman biit Dangdang. Huray tarimwar ni Yolanda. Anya ka diti ibagayo kanyak angkal. Oh, kasla mabot-butong talangam. Relax ka lang. Saan kang anwen?
Maipapan iti trabaho ti kayat ko pagsaritaan ta. Ikarik, angkal. Agagagata. Saan daklakit niya pagtalawon? Denggam kasarita ka, asaan ka kumanga agil-ilem ken ni Pipita? Saan mo kumanga apalan dagiti benepisyo na? Saan ko ang maawatan na anya ti kayat yung asawan, angkal? Naragsak ako no makapagtuloy ang agatan. Kat sapay la kumatamaan husam ti agkatulong, Dangdang. Saan nga agbayag ni Pipita dito'y balay? May saak to nakatulong yun? Uwen, kas nangagpaiso. Adda kontrata a panagpatingga ti panagkatulong ni Pipita dito'y. Oh, kastagayan. Panunutot nga ron, akaslaawan kadwak akatulong. At gaggagata. Uwen, kan may sapay nga ibagakin ka, di mo ipangpangag dagiti mangmangag mo kini Yolanda. Kas jay lang ti ugali day jay. Dahito ti pinatemplayo agatas yung madam. At akadi pa ipangibaunan nyo kanya? Awanan. Kung naman no supas ti pameriendam kanyak, Dangdang. Ay, kaya't yun ti supas, madam. Ay, kauna. Basta naimas. Ando nga to supas nga saan nga naimas? Ay, huwag gayam. Nangagkoy day, anadakamat mo kin ni Pipita tinagan ka. Saan ada kayo day, madam? Kanagnagan nyo laang. Apay, adam among ngagnaga ni ti Yolanda. Ay, kuta Nagna iti taaw ni Yolanda jay samar a lugar mi, madam. Ado, ti pinirdi na abalay. Nagranggas. Uli teman timpagam, Dangdang. Makaungot kayo matan, madam. Day di bagyo Yolanda, ti ibagbaga. Galasan ti ugalim. Kaya mo pagtalawon ka. Sana ka makilanglangay kan katap na mom. Ang angawon kayo lang, madam. Dala ka man. Oh, Yolanda. Di ka lang mabainan magbugbog ka. Anyaya ti basol ni Dangdang ken ka. Pagtalawon day tapabay. Uy, pungo siyusan ko ma. Pakaunan da kun, madam. Tinasaya at Dangdang, pumano mo kapailae. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kanya kalakit din Yolanda. Dahil talangan ti pagpupungtutam. Katpud na matimbaga na. Adim malan ti bagyo Yolanda, iti lugar da di summer di. May isa ka man. Anya ti pagkitkitaan kanyak day Dangdang. Aglanglanga ka bagyaw. Agpungtut kamitla dagusin. Ay, diyak kaya na makita ti panagrup-rupa day Dangdang. Nuko na ka pagtalawam. Pagtalawam! Agkalma ka kade. Masyan ka kumamit ken ni Dangdang Kung guna na? Ha? Dahil di lakid din abanag ti pangpatalawam ken kwa na. Agpupok ka pa lang dito'y kwarto, talo mamiis ti ulo. Adada pa mudot ti ulok no kastoylaan. Ina manggidagir ko ni Jimon. Sige, no dahil tati mapanunot mo nga aramida, nasaysaya at pa. Makaammo ka. Kat kayat ko nga inton sumangpetak. Awanan day Dangdang. Masuro na kiti panagrup-rupa na. Naglukon ni Popoy. Anya ti orasan gumawan pa lang. Ay, nasudaitan sumungat. Mayat mo tiwid-awid na. To all the girls I love before. Hindi ka natapay. To all the girls I know. Lukbak man makasidag. To all the girls I love before. Loko! Sa balin to matar aramidem, di ka pa inidugmam. Aya. Ay, sus. Aya, tito ka kakinambal mo. Tinukmam. Ay, salbag niya. Ngay dugsul pa titimid ko. Grabe, tangan. Wala pala ko kumani ayat barang may isang salbag. Naman mo sinasalas. Ay, sus, sa dagran pa Di titimid. pa ilagit naksayan na timid mo. Jak amaw no makakatawa no maasyakin ka, Dangdang. Napay ni minakas di mo timpagpagkan ni Madam Yolanda. Dinamag na ngamin no, adam amok ka kanagnagan na. Kahit imbagang mutan ti Bagyo Yolanda. Saan ka lang nga imisim, manak? Nagkatawa ka pa'y. Pipita. Dangdang. Isa kay mahindi ayan pa. Mga nunang nagnakiday di pa nagkatawa. Nagpalamiis ni Yolanda i.J. Moore. Katinton sumangpet. No anya laditan ti ginatgatang na. Dangdang. Agsarita tamang biit.
Aging pakiat nga rodan kadagiti bato. Saan ka numutan akayat na makita ni Madam Yolanda ti pa nagrup-rupak? Dahil ito kinapintas mo, dangdang. Saan ang makauma buy-buyaan taropam? Sa nagagat ka pa eh. Tinasayaat. Ikan kayo iti kwarta kini Pipita. In kayo makitsanda. Ilutuan nyo itinaimas amakmakan ni Yolanda. Apag isulauna yang kal. Tiyan niya. Adda amok anaimas nga ipamiriendak kini Madam Yolanda. Ilutwak itinaimas asopas. Dangdang, awan mo't nga tan tinalipatan ta pinagatang ni Sir Coco. Karni ti baka ken baboy. Karni ti manok. Pasig matla akar ni daytoyan manang Pipita. Una raw. Managkarni ka nung ngamin ni Madam Yolanda. Saan unay nagsigsida iti natal? Di na kanupay garawon atin natang nga mailaw iti karnay. Saan mat nga ron alumok mo? Tidayawag ka ni Madam. Napigsa ti pa nagpukpukaw na. Saan na nakasapulan ti mikropono? Ala ka. Dangdang Ay, gumatang tapay gayam iti ikan. Kung uri sang kabasit laang anatan. Kunak man naawan tinalipatan tan agatangan manang Pipita. Ay, wang gayam. Dumawas tanto iti groceria, tagumatang ta iti sopas. Nyugpay gayam. Kaalog, akakaruyan ko nakuma. Ay, buko salad sa mo ti panunutam dangdang. Mas pay buko salad manang. Uray po utam tayo baga. Noong maramanan to day to'y apotahit, malipatam ti katugangam. Aglalo no, di ka pa'y naikamang. Apaw, amo pa'y day ta pagsasaw na. Amangan no ko nayo ang makaas-asawa ako manang. Si Kamoy, sa anak mo tama nagsuspek ka. Ay, yun nata gumatang iti kalong. Uray ta malabsan tamay. Santa nga agbaybayag. Tanig, panagluluton iti banggal daw. Sana bali amala daw tayo ang mangal daw manang. Magsuglaki di iti merienda ni Madam. Malipatan nanto tigura na kanya. Mabisirak launay. Nagmirinda ta pa ay. Sa tanto ituloy tagtrabaho na madamdama. Sa anak pa naglinggit, agmeriendatan. Talaga mat, asaan ka man naglingay. Ang kapay man nagdigos. Kabagyam sa tipusa. Pagpagipusa ta, digusin ta. Anya, apay, nakakita kang itipusa nga tidugit itimid niya. Wan, dano man. Kasarsarita nagtumot ngamin kat madama akamangan. Dito din pamuto. Friend. Kingyaman ako boy. Uray may sama ti puboy nga tidug timid na ano kasking ka. Kamuto, numero. Numero ti bagbagam? Numero. Sa anak nagtaytay ti huiting. Oh. Pugtuak, no asino tinakalagipin ka, no apoy naltukan ka. Ay, naltukang ka dyan, nagadungan mom. Agmirenda ka kiting. Ngaman na dam, tama nga numaltukang ka. Este, maltutan ka kung nakuma. Kasang-sangpot pa ka. Umawag mo't ni Madam Yolanda. Bagkato nga ipan iti kusina dagito'y ginatgatang tama ng Pipita. Kasaritang pailaan ni Bata. Tayo sa ganap ni merienda ta. Alam mo, Dangdang. Hello, Madam. Ay, nag-iimas ni Sopas! Nabayagan na dyan nakaraman! Ay, Pipita! Sino tayo dyan ang gagkuhan nagsaw? Ay, hindi Dangdang day dyan, Madam. Isagana na kanuntay sopa sa meriendaan niyo. Ay, nag-iimasan. Ay, oral na nagkiraos ti tiyan ka. Mabisina man tayo. Ibaga, majak kaya tinalusay asupas, ah? Uwan, Madam. Nabiit mo't laang alut punday dyan. Ay, huwag gayam. Ayan ni Coco. Nagado nga min dagito'y ginatgatang ko, kadya mabagkat. Ay, amangan no, aday dyan kwarto yung Madam. Ay, ngam no kayat yo, ibaon ko laang ng niguyo a driver yaw, Madam. Ay, huwag man gayam. No, apa, adyak pa lang kami nagpakuyog, kiniguyog. Ay, nga mga di bagakan ko na, Pipita. Sige, Madam. Mabiit laang nga raw.
Yolanda. Si kakadingag peso. Na. Una inday ta panagmulagat mo kanya ko ka. Napintasak ka nila una yan. May bagay mo lang kanya day kawas ka. Kalaklakit inuad na nayaw awan itay a prinsesa. Agam sa dino kadiaya ti pakikasara. Anya pakikasaran di bagbagam? Nukas kalamapan makikasar iti langham. Sa, anya petag ito? Impapas mo matan tinapan nagpalamiis ijemol. Tagadwa ginatgatang mo. Napanalaan mo ijemol. Ananom ti kwarta no di mo gastusan. Iti day nga imbagam Yolanda kasla kagurguram matan ti kwarta. Nagadupay ti ginatang mo asaan anausar. Gimatang kamanan iti nakaad-ado. Apay, pangipanam mapangusaran dagitoy. O di ada pagbadok na damangawis kanyak at tumabuno iti paskan. Urayak lang na ipdukan iti day nga imbagam Yolanda. Madam! Umay kayo nagmerienda iti sopas! Nangamuday dyan ko ka. Ay, supas ka na. Ay, saan mo lang nalusay? Apay kumamot ang malusay iti sopas, madam! Kanyang amin aya day pagsasaom analusay Yolanda. Agayab ka nagmerienda, ngam di ka pa'y mailagayam na kay dasar. Ayan na ti pariyok Anya ka mataya Yolanda. Mabalin mo tati kasirola paglutuan ti sopas. Wano ti parayok nga iso ti pangigisaam no anyaman ti mabalin mo nga ilaok. Asagpaw na kasjay. Lutun gayam ti sopas ditoy. Isumot lagayam asang kay bagayo adiyo kaya tinalusay. Kawuna! Anya ko ma? Ay, sa anak asaramulyo, tapno mga anak ibisan ang naluto asupas. Yolanda agungat ka man adagusen. Dayto yan, madam. Mabiik lang ta, idasaran kayo. Na, anya daytoy? Di gumo at ikalog. Sa, anya pa dayta? Leninay, biskuit mat. Dayto ti sopas mi ijay samar, madam. Biskwit kada kami ti sopas. Ngum ilaok ko iti kalog, tapno na imas. Nagalaslaki din ti ugalim dangdang. Ay na, nagar-arap pa paglaki din ang makapanganak iti sopas. Biskuit magayam, ti bagbagam. Pasensya kayo lakuman, madam. Saan tayo ang nagkikinawata? Ijay samar, sopas namin kada kami dayta, madam. Wita, sa umisam ka pa ilan. Nagimas lakit din. Kalog na da biskwit na. Italaan na makaramanak iti kaspoy. Agyamanak nung magustuhan yung matlaang angkal. Ikot si Kapipita, mga lakamat iti merienda mo na. Ay, nagmayat man kilamiis na. Ay, may mas magagpisa. Sige, merienda kayo lang pasar, madam. Kasi kasmutlaan ti pangaldawan tayo. Ay, gayam, tulungan kan manang pipita. Ay, kung mabalin mo matlat nga irapin ti ag merienda, bayat naglutluto Kapipita. Gilaan, sir. Iya laak-langan ni manang pipita, angkal. Daytoy, manang pipita. Ag merienda ka pa'y. Kasyak ti mangituloy, iti pa nagluto. Oh, kanya ti mapaspasamak ken kayo landa. Kilaat mo tinan na baringkwas ka. Ay, Nagtagtagailop ka. laki din all daw pa'y laang. Malam mo gayam ay. Kat mo saan ka pa yan ang aldaw. Di ka mat nakariingay. Naiturog ka nga raw. Kasano pa makapanganak no kasto anabsugak pa'y laang. Kagurguram ni Dangdang na imasam mo ti nagmerienda iti supas. Ita, agayag ka pa'y laang. Tanda na di ka lang arudan makakita. Gapo iti kinak mo sipot mo. Okay. Akas lang makagura ka ngay. Na may sanak ni Dangdang Sa bali magayam tiya muna supas. Hanggang na imas, mate. Lukas ta, saan ka nga roon ng mga aldaw? Tangal daw pa'y nga raw ka numalamay. Anyat oras ay. Pasado alas 3 iti malam. Maramdaman to nga agmerinda. Hanggang mga no di mo tumanan maimas ti mang rabi eh. Ay,
Naibos ko. Ay, ito'y langan ti merinda. Ay, sa bali lang ti tinimplak tubog ti kalog, madam. Naibus itay aldaw ti sopa sa nalaukan iti tubog ti kalog. Ay, saan kayo ka di amangan itin na poy? Amangan no sa anak ton ama bisinin ton rabi eh. Pero arap pa, apat ti sinigang asidaan. Sinigang akarne wano ikan, madam. Sinigang akarne, Pipita. Sige, madam. Ta sinigang akarne ti baboy. Ti lutuin minto pangrabyan tayaw. Nalain ka maulaang agluto. Ay, no, nalain ka di maulaang agluto ni Dangdang. No, ni Dangdang, amo namot, madam. Nagagat. Ay, nudad dumalaan. Saan anadalaw si trabaho? Ay, apang tugaw mo pailaan. Namannog kan sa unay Agalitan. Ay, kamu to. Itugaw mo pa ilaeng sa pagsasaritaan ta. Ha? Pagsasaritaan nga? Anyak mati, pagsasaritaan ta. Pagsasaritaan ta ko naman. Amang na niya man ti kalukwan na napanunod mo. Ay, saan ka luklukwe? Sika, pag inanaan talaeng, pagpampanunutan. Nonyaman, ti pampanunutem nga ibaga. Saan mo lang itultuloy? Dis ka nga rin si Mang Panunot. Isi mabalin sa pagsaritaan. Ay, nawan kayam. Apay, di mo mapanpanunot sa gabrod, Apay nga gabrudak pailaan. Kontento ako ni ti garden. Wala. Apay nga nga umadayo ka pailaan. Ewan kayam. Malagip ko man ni Lusay. Lusay manain? Uwan ni Lusay. Biniringasan na si Lusay. Tapinanawan si asawa na. Basta kumang gamin. Dangdang ni kaya man alas 7 iti sardam manang Pipita. Una, kapag isaw, inton makaluto ta iti pangrabyan tayo, Dangdang. Ay, rama naman kiti dito sinigang no. Mayat ti timplana. Kasla naglimas ti di kulang Pipita. Adda pa'y sili na anaada. Rama na mo ta. Hapayan, Dangdang. Nagalsam. Jaklakit di kayo tagsiday ti sinigap. Uray awan. Nagalsam. Isu nga rod sinigang tanaalsam. Apag isu mo lang ti kunak dito inilaok ko sa lamagay. Uray akla makauyag iti kinaalsam na. Ay! Apa nga ginuyap ka? Dansa mo, makaakar ang sakit mo, Dangdang. Nakaala ako may iti sakit ko, madam. Idila na pan kami kini manang Pipita na padasak iti rimuar. Kadapay nga ron nga guyuyag ka. Makapauyag nga ron ti kinaalsam ti sinigang. Kunjak agsinsida iti sinampalukan. Kano saan ka agsidsida? O di saan ka agsida? Saan maparakan ka dayta? No kayat mo, agsida ka iti aseng kan bugong. Madam? Apa na pamulanglang ka, Pepita? Ay, panawan kayo man laangan. Agayab kayon to, ito nakaluto kayon. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV da tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anya kalakit din Yolanda. Gapulang iti sinigang, pinabainam ni Dangdang. Nay magkumamot, no di mo napadasan ti nagsida iti suka, idi ubing kapay. Hay, nagrigat nga agpaiso ti biyag iti ubing tayo kuko. Paglakay din ata nakadalak. Sa imbagam kay ni Dangdang nga anusan na ti agsida iti asin kan buggoong. Kasano adyak ibagaday ta? Kasaan ka nung agsidsida iti sinigang? Ay kat saan nga taan na irwam Na, talaga makadlaw ako na. Tejay ki di nga eskular mo ti kanunungam nga may tesyak nga asawam. Kita sabali man ti pagturungan ti saom. Saan kit din? Insang pat makatulong tayo Dangdang kat ingkari mapagadalam. Kasi nga rod. Patakulong pa'y mutlang deta banag. Di pa lang at ang amin nakaluto ni Pipita tamangan tayo. Amangan nubisin mula tayo ta.
Sa anak nga agbibisin. Sa bali ngamin kat ti pagaw-awatam. Jak lang ngamin katag timtimag. Adda pa lang nga umatidog ti saritaan ta, diag susuro. Adda ak mutlaang ang dito'y balay mo kamuto. Uray kat nakaluto kan itiin na po'y. Ak sangutan amang rabi. Dahita man ti kunak. Sika pa ti mangibaga makipangan ka. Uray na di pa kam kamuto. Sana ka mabain. Si Kaka Ilya, si managbabain. Daman kayat mo asawanin na. Jesus, saan ka nga kapoy-kapoy? Yung ba si Chen na po? Adutin niya po ikaw. Ah. Uri, ipaturay mo tagbukilan tapusik mo. Naragamat ngin lakam ka. Tidakis na ita. Awan na panunot ko si Dain. Anya, dahil sa tinarikat na panunutan. Noon niya ti si Daan. Jesus kamuto, at dalaki din na po'y mayatin. Ang tamat kiti target ah. Una. Target mo tatambudom di tasin. Ang angawang kalaeng. Ah, Oh, tap na mom. Naimas ti si data. Gimata nga kitilong ganisa. Ala ko ni Jem. Ha? Mapaling kadimot nga awan aya. Tita lang ta, sana pa'y anak kaluto. Diyak pa'y niluto tilong ganisa. Naimbagtad na ka si katagluto. Wan? muna champion na dyan, yung ganisan na pangdayo siya. Jesus, nabayagan ajak nakaraman iti sinigang. Day to iti magustuak akin platipita. Agyaman at magustuhan niyo mutlaan ti timpla na, sir. Ay, hingiwatan nakman ni Tidanong Pipita. Wan, mabiglaan, madam. Makapangan ka pa nga rod no yun nam ti uminom iti danom Yolanda. No, atoy, madam. Ay, agyaman nak. Ay, ay, napsugak sa mga agpayson. Ay, alamang kalata ko Di ka tumanagari. Oh, Pipita, dangdang mangan kayo muten. Sigyang ka. Itay pa yung mabisina. Kat, kanya nga ron ti si Daam, dangdang. Ay, dahito sinigang, madam. Naimas mo't kaya. Isulaang ta na also. Naimas na talaga dahita, dangdang. Mangan kakit, day. Saan na ka no kaya ti sinigang? Nagkimas mo ti pananganak. Ay, talaga na alsa man niya, dangdang. May susuro matirupam, maal-alsa man. Nalpasan ti panaginaw ta. Mabalinta mo ti sumurat ka dagiti kwarto ta. Tapno makainanata mo tun. Pasensyakan man ang Pipita. Si bubusugak pa ilang. Naimasak tinangan. Naimbag man. Tanagsidaka mo't laang iti kunam ana alsaw masinigang. Umot sa bali asidaan manang. Inapoy kan ganam tinakansugak. Naimas gayam ti sinigang. Makaiiso makiti dahit tangin pagamdangdang. Tinapatag. Nabsog ta. Ay, ito gaw tapay nga rod Ta di takot maktangan ngagtaktakdar ngagsarsarita. At timplaak sa iti kapita, manang Pipita. Ay, wen, sige. At timpla ka, no makakapkape ka. Ay, saan manang? Ay, talaga nga naungot ti amo ta niya, manang Pipita. Managpabain. Idiretsyo na latan ti ibagana kanya. Maruwam ka ni tikas ta nga ugali na, dangdang. Ta, agbayag kalakit day kadagito'y amo ta. Tanay pagadalan da kapay. Nung saan ko laapan panunutan na ita, manang? Iso baybay aklatan ni Madam Yolanda. Bagay na tinagan na. Kaslabag yun. Uy, ala ka. Mangnig na ka. Ay, sos, mairam-raman naklakit ti amaungtan. Ang mga nung malipatan tan, di mapan maturog manang Pipita. Ha? Ngagpaiso? Nabiitak pa'y laang nga simrut dito'y kwartok kamutaw. Kalpasanti pa naginaw mi kami dangdang. Nagsarsarita kami pa'y ngamin, ijay salas. Nay, naimbag man tagkasurutan kayo di kadwa makatulong. Wan, nasayaat man. Nasingput mo ti dangdang. Ay, nasaya taglutan kasurutan kayo kinidadang. Dadang! Ha? Ka talaga kamutaw. Pagkat katawaan nakarabrabi Ay. Dangdang, Ay. tinagpunan ti kadwat. Ay, kunak
no dadang. Ay, de, kurang ganti litra ti pa nang ibalikas ko itinagan ti pada makatulong. Dangdang gayam. Ay, Kal, kamusta kayo mo't ka ni Popoy? Ay, katgwapo lang ta. Ay, ramak ko lang. Kasi di sigod, saan pa yan nagbaliw? Awan problema kada kami. Naranyag lang ta, di bugyasan. Aglado no ka, boss. Sika talaga kamutaw. Amangan no jak makaturugan no pagkatkatawaan nakakasta. Agan anad kayo kumakanayon dita ah. Ay, ura si kamot agan anad ka kumaway. Agyaman na kamutaw. Wala, agsuya abak mo tayo kamutaw. Nyangay. Bayo nata na hindi po kung to'y cellphone ko. Amangan no maibatak no maisugila. Asino nga tayo ti umawag pa ilang kat ni nakarabrabiin. Hello. Da, Isi ka magaya malibit say. kunak mo ti cellphone ko tinagka. Hindi ka gaya mo inta sarap mo pa niya alas 12. Hoy, Yolanda. Kanyaya ti pagsasaritaan nyo kini Betche. Saritan di babae dito. Ay, hindon bigatan. Makamu ka man langan. Ituloy kong ti maturog. Uray man kat agpat-bat na ka makisarasarita. Sige, akita tan tulad tayo hindon bigatan, wan? Apay kumamalipata ngay. Sana mo nagkabaw, mare. No, mumla ko mapipita. Nabayagan. Anadan ka dito kaong ganti baro ko. Kamucho! Yuhu! Umayak man! Bakit? Yuhu! Itu tapay. Maningsing. Kaman nakastrang kay Kirito. Huh? Eh, sus. Agar arapa kan sakit sa bigbigat sa kamucho ha. Kanya gagar arapap nga salsalawasawan. Pano, nasakit tingipin mo. Sa agtap-tapaya ka ha. Loko. Laklak yan. Ngipin mo nga. Nagado amad madlaw mo. Agkapi ka man kiti. Ay, Jakmut kayam na kaidadang. Ala. Kilnugam ta termos. Nuad na nabati akargana. No nalami es. Ano sam. No kahit mo tagkapi. Agidadang ka. Saan ka nagsaupay? Dahil timot nga agpaiso ti pagimbagan ti doa katulong. Nakaluto kayo di ti pabigatan tayo. Tandang. Saan kayo matamangan itinaida sa aran ngayon na poy? Agkape at pailaeng. Handa kayo kadi ati manganan. Ay, sir, mababain mo't ano muna kami amangan. Saan pa'y arimar ni madam iti kwartuyaw? Nakapigpig sapay lang ti urok na iti kwartume. Takasano? Anday mawag kan kwa na ititing nga ti rabi eh. Ay, Nagrabe inang kan? Jak man amo no anya tinagsaritaan ta. Dahil tatidakis na itatauson ti cellphone. Bakbakitan nga amo na pa yun ti ag FB. dayta nga minon ti usaw, sir. Uray ubing tupay. Naglalaing da nga ag cellphone. Ate aya makarkaratot ka Yolanda. Kita man ta suot mo. Nakapantalon ka lang arodan, nakabistida ka pa eh. Ay. Kung gayam, iskan tumangamin. Pwede na krinieng. Tanda ni nalipatak tinagtulagan mi kin ni Maribit sa editeng nga trabi eh. Apay, sa dino tinakipumpunan. Anya nakipumpunan ti pagbagamay. Nay! Takita ang ngagpaisaw. Dahil to'y titagas na tiagdardaras kahit. Ay. Di mo mat nga minibagano sa dino ti papananyo kini Betche. Di bagak ko ba no anya ti umno nga isuot mo. Di ka din nagtagtagari. Ada matartarantaak no kastalaan. Ay, nalpas tamot laang ang anaglaba. Dangdang. Ginanata pa'y laang. Ta satan to agluto inton madamdama iti panghaldawan. Napariir iterwar apa ginanaan tama ng pipita. Mabisina ko. Ang merienda tapay. Ay, sige mapantang aron iti kusina. Yang kalkuko.
Nakasikawil ang nakatugaw iti sala. Ha? Cellphone matik ikaman na. Awan ka ron, may ka. Isukat lang gayam man nakadres ko kil ni Yolanda. Tapan gayam nakipaskip. Ay, Kasta ka di? Pipita, dangdang. ala kadangdang. Tanda nga min dinagalagam. Umay ka na, ni. Pinayapayan na kan ni Sir. Pipita. Kitaan nyo man kang dangdang dagiti alarawan eh. Sa? Ha? Amuya mat gayam tagip di angkel. Pasensya kayo. Yak magawinan tinagalag. Nay, Sir. Dito background tila dawan ni Madam. Kasla na, nagadumot at tao, na. Kaya't nasawan. Napangarot nakipunsyon. Anya? Punsyon mag-ibagbahan Day tati mangipakita anapan nakipaskan di asawa. Sumangpet to lang kasarita. Oo, na daytan. Ampay mo ti. Sus, palalo. Iti pala nga mabisin niya kamucho. Nung bagla nga pamadpad si kapikat. Anya kape. Ay po. Adapay pansit. Lukatam tayo tabag. Ta irwar mo. Naka-plastic a pansit. Wow! Nagluto ka gaya may pansit ka kamucho. Anya ang nagluto. Agluto tapay laeng. Ah. Sino kitakman? Hindi. Kunak man yung pansit. Pansit kanton magaya man nakasasin. Sumat pansit. Ha? Apati ko nam. Sika lang ka muna timang luko aya. Ay, sus. Malagip mo pa idim bagam amapan kagkalap itipis karya. Takat nakalatamot gayam ngawan ulo natin sang pat malagip mo. Malagip mo pa ilagayan nito. Sa ejikuan. Karne ti baka kunam. Kung beef mo't gayam. Oh, san ka nang nagsaupay? Ala, agluto kan. Yolanda. Imbag man ta simangpet kan. Nabsog ka iti nagkapanyo ken Betsy a palanit wenno pasken. Kukaw. Ay, nagalas ka. Data ako namon. Punsyon ko ng O di palanit, isumat lang nga iso. Aglanit ta subsub. Apay di ka mabutay. Apay ko mamabutangak ngay. Di mo ibaga mamatmati ka pa'y laang itigamaw. Ay, saan nagamot ti kabutang ti tao itan? Saan mo aya na damag nga iti may sa barangay iti kabangibang nga ile iti balasi iti karayan iti amyanan adaya gapo iti palanit nagiinnakar da iti virus. Ay, ne. Ay, hindi ka mo dayta. Mamom, umadadumanan ti kaso ti COVID diti probinsya tayo. Tikliklikam ti palanit. Tadinto di sikat ti pakilanitan da. Isarding mo man dayta pa nagsasaom a palanit. Kakaiso na awan kaso ti COVID dito ili tayo. Hoy, anya kaya dangdang. Ang mga numakita na ka ni Madam nga di ka sa balin tumanon ti panunutin na. Ay, kaya man niya. Sita! Umay kayo man dito ay. Uwan, Madam! Alam may kan. Taras umasilog kita, Madam. Tapos saan ta mauntahan? Labaan nyo man dagito yung nagsukatak. Hindi di marayak iti paskan. Ay, dahito lang, Madam. Hindi ti kaya mo ayan, ayunak pa ay ado ti bado ka nabayagan na jak na usar. Ay, Madam, siya kung ti makaamo amang ilaba iti daytoy. Ay saan? Ni dangdang, di kayat ko amang ilabay ti dayta. At danto ipadawat ko kan kaabado. Nyamot kan dito yung padawat ni Madam ang batok. Napintas. Kaslaak mo't la agabayan iti kasar ti dayto nga batok. Dangdang! Di ka pala nakasukat. Mapantan. Papanat mi nga ta. Nay, nakasukat ka magaya man. Ngala, sikatimbang bagka iti dayto dakkalabag. Apay dayto abag, Madam. Papanan tayo ka di. Ay, di ka ka di nagsaludsud pa'y. Sumurot ka latan kanya. Oh, apay day tadakkel pag Yolanda. Papanan nyo ka di kinidangdang. May saka mat. Di ka nagsaludsud pa'y. Ada papanak. Agpakuyo ka kinidangdang. Binagbagaan ka idin, aliklikam tirungwar no saan anasisita ti papanam. Mangrugi manan nga adda maak-akaran dito ili tayo. Ha? Pudno ka dito nga imbagayo hanggang? Nakabutbutang mo.
Na, kas kalamo nakakita iti alalya iti langam dangdang. May sapay, saan mo pagbalinan nga alalay ni Dangdang? Na, talaga nga isaksaki mo ni dangdang niya. Ay, ha, talaga nga gata pa kun nga da relasyon niyo iti daytoy nga eskular. Nay, anyaya ti sasawa mo Yolanda. Uray lalim mabasit ni Dangdang. Saan na trabaho ni Dangdang no sa dino man ti kayat mo papanan? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Talaga natangkan ti ulo ni Yolanda. Sa bagay, kawan mat ka tinalok ng nga ulo. Manipod itay nakapanaw ni madam. Tumaya mo doon ni sir. Amo na mo kayo na kumay. Pipita, Sir, anda ka di ba gayaw? makadlawak man kan ka. Itaman lang nga dilawan ka. Kung naklang arudan asaan nakaawagan iti sir. Ay, tata, Coco. Abay ka di sir. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak? Saan nanas ka na baunan ka? Kaputaan mo no anya ti araramidem. Sapol ko lang nga nakasarsaritak. Mabalin tayo mo tagsarsarita, kabayatan ti panagwalis ko dito sa alas, sir. Imbagak lang arudan kan mamaya Yolanda. Asaan arumrumar. Sa inramraman na pinidangdang. Ada atap ko no sa dino tinapananda. Ay, kasta ka di, sir. Ang mga no nagpakuyog ni madam kan ni Dangdang ag-shopping. Ada ko tintugot na atak kalabag, sir. Patyo nga ikarga ni Yolanda iti bag tigatangan da. At padaan namin ton madamdama. Paamuan tanupod no ti atak ko. Hey, nakaun-unig man ti sinay mo. Punom samot iti angin tabarukong mapapay. Aglang lang at kadyapilit itiyugan ka mo ito. Kaya mabalinlata mo tayo, nakalan ni pagbumbay gilugan ko. Nyakit, di ka maangawan. Ambong, mapampanunod ko. Tapay, kastulaan ang tibiyag ta. Na, di mo ibaga na umakan nagtrabaho dito garden. Samat ka di Yacho pa'y mauma, ang makagamit si kwarta. Isuman ti kunak. Andan, awan mo ulit yung madamag pinyag ka, sir. Anya? Dani, makaigiigo pag itidigo sila uya. Oho, adulamin mo ni bagbagam. No makasid-sida ka iti karne, udi agpartita iti manok, kasta lang na ita. Sa talaw kan ti ipon, o di mo yan. Ay, dangdang. Day tamo pasayan kan pukpuklo ti sidsidam. Di mo kaya tiga do kan adubaw? Makasuya tinalahanit asidaan, madam. Dahil ti kailiw ko asidaan. Naduma-duma alamas kan roon iti baybay. Hindi ka man. Asino kumangay ti di mangayat iti karne. Palanik mit kayang kas pagsasaon ni Uncle Kuko ti mayan mi. Ay, lukataman nga ron tadakil abat. Sige, madam. Selfie tayo po. Siluping matagitaw. Ay, si Plak day ta. San ang siluping? Ala, karong gamit igadukin adobo day ta si Plak. Dumaw nga takpay tinayon na indon matabdama. Ay, kongkong. Ay, napakadaham sa mati sa sampo may kinidagdag ah. Ay, si kaman kanina magpanuga. Ay, tagaan na nakpay. Ang mga nukayat mo nga sibayan kang ipatugaw. Dangdang. Apaya kam makamong taangas mo. Marigatan kang samot nga umangas iti busog mo. Ni Uncle mo. Ay, dangdang. Idiretso mi ti kusina ti dakilabag. Ipaknimpay lang iti ref. Ay, sige, madam. Panawan kayo pa nga ro, Uncle. Dayta, madangdang. Uncle ti din tiawag na ken ka. Sa madam kanya. Di kay magkabkabag yan, iti kunak ka. Ay, jak kaya ti madayadaya unay. Ay, Yolanda, pugtuak no sa dino tinapanan niya. Napan ka manin nakipalanitan niya. Nagalas man day ta sa apalanit. Napan nakipunsyon ko ng kadima, basit. Ket, anya nga rod tinagyan ti basit abag mo, alaman? Dangdang, nagadulakit din day naluto a karnay. Adda iga daw, adda adobo.
Agduduma mo ita naluto dito. Di ka maratagariman ng pipita. Aglag ka pa sa mo iya rasaas. Isugayam anang itugot kami itidak kalabang. At dagayam pakargana amakmakan. Anya? Sumusurot aklat pa na. Ijay lugar mi, uso dyan pa ka nagpesta kami. Amin abalay apapanam, pakaninda ka. Ay, saus. De mabusbusog ka no kasta dangdang. Di pa kay dumaan na lang ijay. Numasuya ka iti karni analanit. At dakalog apagpilya na kanan. Ay, ala ka. Dangdang. Nisar, agturong iti ayan ta. Paspasan ta nga ikarga itirap na giti manang pipita. Ha? Kababain kinaanggal. Nakita kon. Isuasan yun nga ilumang pay dagiti niyawid akar ni da Yolanda kandangdang pipita. Mula nang dang. Sir, kababain pa yun kada kayo. Saan na nakababain ti makipananit? Na makipasken. Hanggang ti nakababain, huwag iyawid ka pay. Ay na, no asinak nila kuma. Narunaw akong. Saan ka ama na gandangdang? Mawatan ka. Inton sumarunong nga isurot na kapay ni Yolanda, di mon kayat. Sige pipita, ituloy mo nga idulin dayta. Sir, amangan no kaya titi agmerienda. Itimplahan naklatan iti kape pipita. Sopas kumati na ima sa meriendahan ka. Ay, kaya't yun ti sopas anggal. Agluto akin ton bigat. Ay, sir, orayan nyo biitan patimpla at ti kapiyo. Sige, purayag. Saanak nga gapapura. Nay, siya mo lang tigsidsida ka dagiti nyawad ni kinidangdang. Ay, sige lang, madam. Ay, winggayam. Pasayan ka da pukpuklo ti sindam. Kasi ka lang aro dati na pan nakipaladit Yolanda. Dahil taman ang tibagbagam kanya, Koko. Agkat, sika pipita. Mga lakto lang ta, madam. Imasot namin dahil ito'y pinakbet kat. Naimas ng paiso dito yung pinakbata. Anda kayam laok na apasayan. Ada pinagatang ni Sir Abagnat ngay laok ko kumang. Ngam kinaykayat na magtipasayan. Okay, pwede mo irwar day tabagnat, pipita. Ay, naimas day ta. Ay, pipita, irawar mo man ngagpaiso. Mahiliwakat nga agsida iti bagnat. Iso ang nagpagata nga. Libak mo diti kinalaing ni Madam Ngagsita iti karne. Isupay ti nakaado iti bagnat. Saan ang masuya? Ay, ni kambuto na iti maukawak. Hello, kamutaw? Hello, Pepita. Kumusta? Kapampanaw ni Pupoy. Titingamin na ng rabi. Aya, hey, naimas siguro ti sindayon niya. Talaga naima sa sinilawan. Ay, amo, kunday tangangaw mo kamutaw. Anya nga raw, saan kayo nagsilaw, anangan? Mumot kayam. Maringan akong kini Pupoy. Nagaduwa kalukwan na. Ay, ragrag sa akin tayo lang tati, bagbagi tayo Uun mo ta. Agyawan tayo kit di ta awan parikaw tapakasikuran tayo. Podno da ita ko nam, Pipita. May salamat ipagkasikuran ni Pupoy ka. Ha? Adya na ita apakasikuran na kamutaw. Aging ka ita. Awan pa'y naaram na. Anya? Kalpasan na namigat tayo, Yolanda. Simrek kan dito yung kwartota. Kat di ka pa'y pulos rimwar. Nagado amadiltilaw mo kanya. Di mo pa yamanan dito sa anak arimor ita. May samat ti amo mapapanan rumwar ka. Uncle! Madam! Ang merienda tayo ni Iti Sopas! Ay, Na, supas ka daw. Ay, oh my God, Kuko. Ita, kaputpuduhan na. Naimas ti panang luto ni kini manang pipita. Di nga men, manang pipita. Ay, basta nagpaiso madam. Dahito yan di pudpud no asopas. Kung saan analusay. Yolanda, di kan samot mabisin. Ululawan nagsake din ni Dangdang Ti amok ngayon sa ganam asupas ka jay kasla ide.
Ha? Katay ito matipod nga sopas. Saan na biskwit? Dayjay gayam asopas ti kayat yu ameriendaan, madam. Mayat dayjay apang dismulang itilani. Naa, anya ti kayat mo asawa ni ti dayta dangdang. Ay, si kanto mga minkuko. Noan niya la dayta ikanayon nga ibagbagam palanit. Uray ni dangdang sang kaibagana itan. Anya dayta. Pasit lang nga ba nagkapungtot mo ni Dangdang? Madlaw adin mo kay kayat akatulong. Kauray mo ni Pipita. Ang takmat no damading aramid na. Kuko. Anya nga minan dayjay nga imbagana. Ha? Gusto mo't. Imba sa soft drinks ta makadadari ti salon at dayta. Sopas, kalog, ti mayata pang dismular iti pan nakasuya. Uray sakit, maulaw hakiti dayta sopas. Dayta ka, tikungkunakan ka. No nangal alaam nga miniti dayjay dangdang Ay! Agkasapulan ta idi iti katulong. Kanda siya anak ni Dangdang Yolanda. Amumet, mananghasiak. Isardang mo daytan. Ay, nakababay no agselo sakta na Bakit ko? Dangdang. Payakas lamang kasangsangit ka. Ay na. Kasi kamit nga paisa. Agyaman at launay man ang Pipita. Kaslasan na kayat ni Madam Yolanda. Makamu kalaangan amang paspasensyakin ko ana Dangdang. Adong tinaglabasa ka, nagkatulungan. Anusap, di ka babalin, dagiti balin nga amo. Anya pa'y ngay, no di agan ano sak. Dangdang. Kinasarita ko ni Yolanda. Sikala ko man ti makaawat ken ko ana. Kasta nga rod mo timbagakin ni Dangdang, sar. Nasaysaya at sa Pipita no tuladom ni Dangdang nga uncle ti awag na kanya. Dangdang, anya gayam ti kayat mo asidaan. Tapat ikailiw ko asidaan ang kal. Oh, naimas ti tapa. Nabayagan na jak nakasida iti tapa wenno tinapa. Ayon kay tungaron makitsenda, tabarang maranan nyo dagiti aglako iti tapa. Adulat patila ko ang kal. Intang arudan man ang Pipita. Day talaw na iti pagbilibaking ka, Popoy. Ure damom la makita, winamamam mo. Agkasaritaan kayon. Kasta ti sikat, banyo, nalatak ka mo to. No. Narigat nagbabayin. Makaaram ba nyo makaasawa ka nga rin nyo kasta ka, managbabayin, oh. Di ka man. Nakaarim ka kuman. Nakaasawa ka kuman. Oh. Oh, pa'y nadamdamag gumutan no ubiyam. Malaksi da. Kapadam law na ni Budoy nga aging nga iti chat, text. Oh. Aray ko, Oh. ang sakit-sakit sa damdamin ka mo to. Dulami. Nakatagalog ako. Mom, dahil titiasit ko. Oh. Asit ka diyan. Dahil tati duwa timid mo. Dahil tati asit mo. Sige, trabaho ka kiting. Ewan niya, nasuti ko niya. Kababay mat kada kayo kinipipit. Oh, nimbagdam mom. Nang maguri ka. Inramraman mo man ni Pipita. Kukuha na dito galing. Kababain mo, nujak agtrabaho na yung bag. Una, tagpapara tayo mo titibingay. Pwede ka pa'y lamangan, Kuko. Nyat pagmulmulang langam. Sar. Isla da sapsapulan niyo. Arara pa apaklaki din ti agsida iti tapa. Uray tinapala ko ma. Awan nakita mi iti tsindaan akasta, sar. Dahito mo la sardinas keda. Dahil to'y tikungkunak at tinapaan kal. Kat mo sardinas mo't day pa. Ijay lugar mi. Tinapa, kunami iti sardinas. Ay. Talaga si Kadangdang. Magululang ka. Pasensya kayo lakuman, madam. Saan kang nagungot pa, Yolanda? Sige, tuloy tayo kitin timangan. Naimas matkat ti sardinas. Marak man. Manon nga daw nakapupukak dito yung balay. Lipasak ni Coco. Kung saan nakapalumpusan. Dahil ito ikot nga tan. Tila pa kay kawaan, dagitay na mamakipalani, tuwan na makipunsyon. Nita,
Anya manan day ta sasawam Koko. Akit, apa akas na agungit ka manan. Mga nawan pa yan may gatang iti karnet baboy. Ay, Yolanda, nakadanon ka noon ti ASF, when African Swine Fever, dito ili tayo. Anya? Ay di pa'y kat... Saan ako na makasita iti karnit baboy? Ay, kat saan ka mo tinamapan makipalanay? Awanan ti mayawid mo nga iga daw, kas kada adobo, adobado, awanan. Koko, di man magustuhan ti panagtiltilam. Ay, mapiglang. Ay, saan tayo na makasita iti karnit baboy no ko ah? Aman matlat ta. Saan mo ta makatangaran iti tao ti baboy a kinapot ti kasta virus? Saan mo ta mayakar iti pada matao? Mamulagayam! Anyang haro di pagproblemahan. Ti problema, no mangyawid ka iti karne ti baboy, ang naggapo iti red zone, wano pagrarairaan ti ASF. No maangot na iti tara ka na baboy iti asidag, mabaling nga guaras ti ASF dito lugar tayo. Naa, kaslada kayat mo asawan iti dayta, Koko. Pagkasida mo lahat iti karni, nauray sa anak amapan makipalanit. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Manapipita. Ay, ha? Si kamot dangdang, makakigigtot ka. Abay! Tagarimana. Dagdagat ti pagsarsaritaan dagiti amo ta. Diyak mo't maaw-awan ta. Ay, amangan numadlaw na ka ni madam. Ay, ungtan na kan tumanay. Uwing nagpaisoan niya. Naimbag ko man, duwata maunta. Oy, dangdang, saan mo ko maapanunutan nga adda kay kayat dagiti amo ta kadata? Ni Uncle Kuko, nakatlaw sa amin. Kasta manti ko na, naginana kayo ba? Mabandog pa iti makina, taon tulakit din. Ay, naimbag langat ta ni Uncle ti nakadlaw ka data. Dakas kumamanan ni Madam Yolanda. Wala. Saan na pa si katrabaho latan? Agkuyog kay ito nga galiwak sa intong day off mo, Pipita. Este day off yung gaya madwa. Wait? Ay, nagsaya atin no kasta Uncle. Nadlaw ko na dialogan na ti lumabasak, no, may diti garden. Ngam nasdawak, tawan nakisarabo. Ang mga nung nagbutang da, anak isyoso ka mo to. Ang mga nung pinanunod da alugan si Agsiburong ti mamartak king kismoso. Oo na, hindi kita sasawa mo. Amon pupoy, nagaduman ti ibagbaga mayak mauawatan. Ha, si kalat makauawat. Iwan nga. Ay apo, ibagbag lang king kan, atay maawatan ti amin, ti ibagam. Sana si kalang ti makauawat. Sakto ba katik maawatan si bakit si kami? Kasi na. Ure ka, nasisingpot ka nagagat di ti tao ti bugyasan. Man-mano ti mamartek kan labed si kalaeng. Anya ka na yan. Kahit kailangan mo nga angawan si kamat. Kaputasan ka nga misam. Saklatan si misam. Nagadwa kalukwam. Ngam pira nga. Oh. Asin ra dyan? Kung nam anasing pet. Kung nagagit tayo at tagabugyasan. Iswada ka mo ah. Tinira na kiti day tabahanag ha. Di, napaisam ka ba dyan? Ngamunusan ka ngagdardaras. Damaging tantuhon. Humirit ka pala ang husuran. Agtrabaho takit din. Na, naglaindan. Apay, kasla empleyado da, nga da day off da. Ah, Koko? Mabandog pa itinuwang kunak manen Yolanda. Kano si kamot ti nakipinirma iti kontrata. Di mo ayam mo dagiti binipisyo ni Pipita kas kasambahay wano katulong. Ay, jak binasa na impag. Mabalin mat, nga da day off ni Pipita. Ang dayjay nga schoolar mao. Ha? Apay aya akas tati atap mo. Saan na nainkalintigan no isabsabalim ni Dangdang? Mabit lang. Addan sa pangigtot mo, jak malagi pa. Kuna ano liklikan pa lang kagruar. Kaya mo aya, dagita katulong tagyakar iti virus, ah? Na, ayun aya. Jak na panunot adagos day ta. Kasano nagpaiso. Ape, saan mo anak amiris adagos dayta? Kasanon na isuda tagyakar iti virus?
Anak pa'y matngagkabaw kat, napigsaak pa'y. Ken saan na madlawa na suro ko na 50 taon ko. Dahil takat kagpay so ti pagimbagan ti makaasawa iti ubing. Ay, talagang sang adda panggap mo kin ni Dangdang ah. Yolanda, apay aya asaan ang mapukaw dahil nga atap mo. Jakla mabainan. Arig na apo ko kung dahil nga ubing. Amok pay? Aksya sa nga manan ti pagsarsaritaan ta. Kahit kasanuitan. Ang mga numang namnaman ni Dangdang. Anya ka ngamin ang dagiti ang mapaspasama kiti lubong. Saan la ako binti problema? Ay, alis ton sapay nga agwaras dayta ESF nga dayta. Bayad ta kasaritak anasaya at dapipitak ng Dangdang. Makaawat da nga tamay. Ay, uri saan daman na makaawat? Isuda kayo din ti mga isuraw. Yolanda, agpakpakaasi ak. Agkalma ka man laeng. Kasano nga rodan ngagpaiso. Numuna kat na nakapagkariya kon kada kayo. Di mo't amon no adda virus ti kapulpulapul iyo. Nagsayang nang ka. Di mo't maikwarantin tinaakaran iti virus. Sa bagay, awan kas iti aganat ako nada, Dandang. Di talaga mo ngagpaisaw, ang mga no, dakit di masalaw ta di ta nga adda virus na. Tarigatan! Dahil tamo ti pampanunutek, tayo kunada a carrier. Narigat ti may balod. At ba na nakabutbutang ti matay. Naimas pa ilang ti mangan itiin na po eh. Uwin garot ang ka. Uray, tinapala ti si daon. Makakatawa ka makalagip iti dayta at tinapa. Bayan ni Sar, tengton maminsan abaunon da kami ang makitsenda. Biro kami to iti tinapa. Magyaman naklaunay pipita. Ang kasano nga rod ngay daytoy. Sana bala na saan kami ang makaaliwaksay sa? Saan kami lakit di makaala iti virus akong kunada? Bayan nyo. Inton na talga din ti kasasaad ti panawat. Agkukuyog tayo ito, mapanagpasyar. Sige manang ka. Kaya't kulaunay dayta. Kanya po, boy. Makipangrabi ka manay. Sige. Agpanunot ka mangaro diti si Danta. Ura na ditan, mabalin. Ngem, ada na nga wis kanyak nga ginom kami. Kat, amangan nyo kaya't matisumulot ha. Da kailangan. Nabayagan nga nikat ko dahil tabi siya. Maturo ka kailangan. Ay, kasi nay, intalat ka nga rin agpasyari si Badasan. Si Kalatan. Ha? Maturo ka kiti balay ni Pipita inton maramdama. Wala. Danunan naktulatan ng bigatan. Tatulungan nak ngagdalos. Talaga agam. Awan si problema. Sige, mapanag nga rin na. No agbaliw to ti panunot ko, umay kanto danunan iti balay ni Pipita ha. Sige, urahin kanto. Mapangkan. Well, umayak to. Ayaw kayam, kamo to. Puro lat man gamot to ni Pipita. Tapag lugaan at nagpasyar iti Badasan. Ay, nadanon manon ti oras apa na ginanak. Nadaw ko, nakupay tirik na ni Dangdang itay. Manipod dimteng kami akatulong dasar. Saan kami pa'y anak kapagaliwaksay? Takas to'y nga umad-aduman ti biktima ti COVID. Lubos na nga takot ti na di pugyasan. Awagak man ni kamuta. Nanday ta. Nakringan ti cellphone na. Hello, Pipita. Kamu daw? Kumusta kayong dito bugyasan? Nasayat, man. Nabigitak pa si Mang Puti ti balay mo. Aging ingatak. Salpag asiti sa Dinas. Sika akamutaw. Nakaangaw ko. Kahit ka lang ang pagkatawaan. O kasi ka, kumusta ka, man? Ay ko nasaya at latamay. Amumutan ti biyag ti katulong. Anusan, takwarta mo ti sapsapulan na kunada. Sayang nagpaiso niya manang Pipita. Nakaruwarta ko man iti balay dagiti amo tama pan agaliwaksay. Sana ba, ate? Saan mo damay may sa ti aldaw Dangdang? Ay, ni madam, papanan na nga ta. Naimbag abigat yung madam. Ay, masigura na ka nakapupuklat ang dito'y balay. Inawagak ni Betsy. Agkita kami iji mo. Ibagayan tulatan kin ni Coco inton makareeng.
Manang Pipita, isutin ang pawil kadata nga galiwaksay. Ay, sumaruno ka kanyak, Dangdang. Darasam! Uy, Dangdang, sumaruno ka no? Ay, uuwan madam, umaya ko. Papanan na nga tagpaiso. Nakabagnot, itidakal. Kanyalakit din ti asawak. Ginundawayan na tirimwar itay matmaturugak. Napanan na ka no, Pipita. Agkita da ka namat kani. Ay, uy, betsin sa. Ti, imbaga na anagan kay kasi narak na itimol. Impawil na nga agaliwaksay kayo. Intunog kon. Isong tinakaalay ti virus. Intugot na matay, dakalabag na angkan. Di amok no, itugot na kiti papanan na. Ay, baga na sumurutak kang kuwana. Anya. Agang angawat lang angkal. Imbaga na sumaruno ka. Tapno, irikip mo ti ruangan, Dangdang. May samat anatangkan ti ulo na. Ang Pipita dumngag ka kanyak. Sar, Ibagakkan ka ti aramida minton sumangpat ni Yolanda. Di ko madangdang ti pangibagaak. Gumamangan no pagpupungtutan naman ay. Naimbag, tayo lokat mo adagos ti daw, Pipita. Kataglisi ka man, tanay, kagap-gapok ki Jimol, ng dagaan nga naklaunay. Madam, uksutan niyo ti sapatos yung apay matiyo itiruar. Na, apay, karugit na. Naglaing ka na katulong. Sakti nang ibilin kan ni Pipita. Tama nga no adda virus ti sapatos mo. Maamakak pa ikiting umasidagkan ka Yolanda. Di uray tinakay da maturong. Awan na sakit abakranggo. Ay Pipita adaywam ni Yolanda. Sar, Masapol nga adda may sa metro aba ityo. uwan sar. Ay, jak magustuhan da ito apampamayan nyo kanya ka. Ala, umatayo ka nga ro din, Pipita. Dagaan nga na ka talaga. Ay, idigos ko adagos. Huray si ka Pipita, idigos mo mo't. Uwan sar. Alawan! Nagdagulit ka, kaya dinalaklakayan. Ay, Pipita, halaba madagos ti sapatos kan medyas ko, wan. Tapno siguradaw, bukbukam nga umuna iti alkohol. Nay, kunak ba no kabutang nakngasit gan ko ko? Kaslak karugit nak mo launa yan na nagapoy timol. Kung nakita yan, unapan ka nagiponsyon, tanay, nagbagka ka no itidakkel. Anyat pagkit kita am kanyak. Diyak pa'y lakay at yagsida idiga daw. Ay! Agam, kunan ni Pitsa na imas ka no ti karni ti kuniho. Anyalangan nga ti ko na da Pipita kan dangdang. Pinawilam ida nga agaliwaksay. Kat? Sika mo tinatangkan ti ulo. Ay! Yolanda. Sardangan nakman na sirmunan! Pagbakitaan akon! Yakidya mo ti aganad! Agsakbay pay, maaros pa. Ako limakan! Kunakat! Ay, diyak ka namang mga napipita kendang nga pagungungtan nak. Diyak lang kaya ti mapapabainan. Saan ka nga ungungtan? Kakaiso na ajak amo ti agunget. Pagbagaan ka laeng. Buwan gayam. Apay ang nagbagka itidakkel. Ika, inulit mo ba'y lang as sinaludsod tayo ta? Nagkarkaak iti kwarta, siyempre. Anya kumapay. Ay, saan ka unay nga gitugtugot iti ado a kwarta? Di mo lamon no makaranaka iti manipdot. Amo may, nagrigat ang tibiyag ita. Nakadaldalos man yung tibala ni Pipita, kamuto. Apo, nakabangbang lupay. Amo maalaang ni Pipita. Ang nagdalis ka di tibala niya, kamuto. Muna. Yung baga kidirabi. Saan ka pa'y matngimay? Kunak no, bulodom ti motor. Pagpasyal iti balasang. Ay, saan? Nagbabawi ak. Tani, kababayin. Adaking ka na itaya. Amumot lang tagbayin. Wala. Huwag kamuto. Mabainak ngagmotor ngagpasyara si balasang. Kat nga iti sangoy ti balay kulaang ti pagpasyara. Ha? Mait ko ma. Tapno, saan ka mabannog amang isubli iti motor ni Pipita? Wow. Ay, sus, si kamot yun ang sutil kanya kita. Apay, si kalat may mayatan. Bagi nakla ka na yun. No di kag siklat, kukwa ka malit. Ay, Pipita, dagdang. Denggan nyo anaimbag ti baga. Agdalos kayo anaimbag dito'y balay. Adda ka di dumtang asanga iliyo, madam? Kaano ay ati kasangayo? Noon niya ti imbagak, tungpalen da. Saan kayo ngagdamag, bay? Si ka, Pipita, amangan na sumarano ka magagdamag, ah. Ay, agtrabaho aklatan, madam. Good!
Very good. Ayun gayam. Nanabam mo lang ti sapatos ngayon sir ko, di kalman. Owen, madam. Ay, nalipatak matan. Ay, numuna ta na ilak ko tinagi mo nga kidi kalman. Ay, isumra kay ti kwarto umikin ni Coco. Kat ilabam ti pinagbadok idi kalman. Kan mina namural. Nampang lang. Ay, tay yun tinaydayawakin ni Pipita tanadtalos kan nabanglaw tinabanda. Kalablabanaw na ito paboritong abadaw. Oh, Yolanda. Sa di naman ang plano mapapanan? Kas kala alutit amang sipsipot kanyak. Ha? Ay, oy. Agapot ka mat ang agbaon, Yolanda. At nasamot pa natin mo. Wano, na-COVID ka. Anya na ko, bitibat baga malaklakayan? Eh, saan sama linabana na imbag ni Pipita na itibadog? Ni Pipita man adagusan ti pabasulam. Ta sino kumapay, aber? Hanggang nagbangluma. Atsi! Atsi! Esos. Atsi! Ay, agsasarunon ti panagbang. Atsi! Hindi, ti kung kunakkan ka, Yolanda. Natangkan ti ulom. Ang mga no talaga anak COVID ka. Ay, umadayo akin ka. Ang mga no po na anak COVID ka. Maakaran akin ka. Dadaywan nak. Maturog kay ti sabali a kwarto no iso ti kaya mo. Kabangsi nakidin. Kakaiso na kabang banglak pay lang. Saan ka agang angaw, Yolanda? Saan ka pala rumrumwad dito yung kwarto? Anya, ibubugnak. Ay, nagalas ka kay dinalaklakayan. Ay kayat mo nga ron nga i-report kay ti health center tapno maswab test ka. Uray asinto pangit ka. Mapupuk ka lata. Anya, asinto pangit. Asintomatic ko na maa. Agalas kan. Sana siya tinaalas. No kasta. Umanugot ka nga ron nga agpupuk ka pala dito yung kwarto. Tapali iwam ti bagim. Na, ay, kasanon nga iti papanak. Apay nagagatila ko. Ay, Pipita! Umay ka man dito, oy! Darasam! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at log tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Bayam nga aguman ni Yolanda amang pukkaw kan kapipita. Pimpupuk ko iti kwarto na. Sa payaban na ka. Kasanon nga agpaiso no positibo iti COVID. Di ka pa makaran. Sir? Pipita! Nay, makaungutan ni madam. Apay, kaya't mo nga ro da may ramraman ka ang makovid, Pipita. Agsasaruno ka ti panagbain na. Iso a pinanawak iti kwarto mi. Ay, sus. Basulan mo sa amot ni madam. Ay, basol mo na ito, Pipita! Ala, basulan na ni madam, sir. Kung Pipita, pabasulan na ka di muli nabaan na yung bagtibado na. Iso aday jay, aggagatulin. Ay, saan lakit di mamingga, gingga na adjak mapanit yan na, sir. Pipita! Sige, mapan ka. Nga magpatingga ka lang iti ridaw. Nakalak ti ridaw, kat di mo malukatan. Apay ka, day. Ay, Pipita, basol mo na apay nga gagatulag. Sasaro na pa yun, di pa nagbal... Ako! Ay, nakakmut din iti pa nagbal. Agbay sungatan, dan COVID ni mata. Ay! Ay, saan mo sama linabanan na imbag, di badang? Ni, linabakan na imbag, madam! Nagbanglong tupay tinamaya. Wag, nagpaglungag pa isaw. Nga mapay nagsasaro no, di pa nagbain ka, nagagatoy lang. Ay na, pabitlaan. Pwede mo lukatan diri daw. Imbilin nga min ni Sar nga aging gaaklaan dito ridaw. Makisarita kin ka, madam. Di na kayat nga lukatan diri daw. Kabausam day kalalakayan. Madam, baliwag tula ang nalabaan ti Badayaw. Ngam, saan kayo ko mga glibliba sa pumanawa? Jak pa'y lakaya tagpasyar po boy. Agi na naaklatan iti garden. Sakros ka matlaw na yan. Ay awan ti kasi ti ganad. Umadado ka nun ti makakaran iti dayta a virus. Ay narikdag sakit win namatay. Kasag, bakasyon ka na ko na. Di talaan. Saan ka? Makaaliwak siya. Anyang agbakasyon mo't nga ibagbagamot. Sana tila man adda may sawsawang mo. Hindi nyo mabutan ka rumar. Isan ka nga umay dito gardena na. Saan mo ta mabali na baybay anta ti garden? Wen, saan ta matay iti COVID ako na dang matay ta iti bisin.
Mahimas yung latta ti mga nanggal. Uray, saan nyo akasango ni madam? Saan na mabali nakasango tayo amangan ni Yolanda? Harigat mo saan tayo magsakbay. Ano nga tanti mapaspasamak ka ni Sar? Agtuha-duha ak nupudnaw. Anak kubit ni madam. Sino nga ron ti mang balon kini madam? Uray asiro kada kayo. Angam saan kayo asumra kiti kwarto mi kini Yolanda. Idisuyo latan ni Tiridaw. Mabuti nga't samad. Kasanon no, pudno anak ubi ni madam kat maakara na. Ay, siya ko natin makaamuha mang balon ka ni madam. Sa anak mo't nga ta amakaran. Nagsapan nga umawag kun laki din itinakam ko. San mo, gaya man ikaw mo to? Apa nga tangay nawagan nak ni madam? Hello, madam? Mas daw kagatan ho apay ngay nawagan ka niya, Pipita. Ay, Pintungal ay palubos ni Kuko alukatan tiri daw. Isupay pakapagnog ka mang pukaw kan ka. apay ka di madam? Inawagak ti doktor ko. Ang mga no simrumanan ti allergic. Ay, tamo kayang allergy ni madam. Sa papasulan niya. Mapanmualaan ni ti doktor iti clinic na ti reseta. Dumawat ka kin ni Kuko. Ikatang mo iti agas ka. Galwad kay kala kaya. Sana apod no anak upidak makita na. Dapay sa baling ibagayo madam. Mapanakiti ayan ni Sar. Tamang ibaga ak iti igatang ko iti agas yo. Sige nga Ruday. Bye. Inigdip nanti cellphone na. Kinapudno na Pipita, sinikapaklaan ni Yolanda. Tarumwar ko mamanan. Lupay anda pa nagamak ko na COVID. At tamo loko ni Sara. Anto iti igatang mo iti agas, ha? Agkuyog kayon kanidangdang. Kung dawa yun dahi tuyan ang makaaliwaksay. Ngam Sar, amangan mo sa pulon nak ni madam. Ay, agungat tumanan dahi chay. Ay, sos. Dagos lang ay pambaranday ta. Irason mo nga ado ti pasyente ni doktor. Ken ado ti gumatang iti agas, ta ado ti agsaksakit ita. Ay, wun nga pa'y susar. Panawan ti panagpapanatang kun adaw di agugurigor. Iso nga umad-ado man ti kaso ti COVID ita. Ay, ne? Natungtungan kayo mutin, Sar. Dangdang! Agsukat ka na! Kakaduan nakagumatang iti agas ni madam. Nakita kita asim rakiti banyo, ang mga nusaan nakaamangag. Purayom laingan. Ay, nagbayag nga agdigos ni Dangdang, Sar. Dagdagak laangan. Ibagak, amapan kami agaliwaksay. Tapno dardarasin na tagdigos. Nasikap mat nagpaysa ng kalkoko niya manang Pipita. Gunggo na ni madam. Nasaya at laan no san apudno naakaran iti virus Dangdang. Bareng pudno nga allergy na laang dayjay. Kasimot ni madam. Masyan ka pa'y laangkan ko na. Oray ka sa nuti kinaungat ti amo ta babae. Say-saya aton talata, Dangdang. Makaamiris to matlaan. Saan husto dagiti arang iton na. Sa dino ti papananta kalpasan ang makapangantaman ng Pipita. Ay mong gaya. Naimbak ta pinalubusan na ta ni angkal nga agaliwaksay. Una, agan-an nagtalaan. Saan ta ang makiduputot kadagiti tao? Sa agusar ta matlaang iti face mask kan face shield. Awan manang Pipita. Binaon na kami ti amo mi agumatang iti agas, kamutaw. Nambaran mi mutan ang nagaliwaksay. Ke nalagip ka man nga awagan. Pangururayak ka ni Dangdang anapan iti restroom. Nay, naimbag man ta nakarwar kayo mutlangan nagaliwaksay. Mapagbiit kami mulaang Ni Popoy ngay. Binaon ko, agim matang iti merienda, ngam nagbayag mat. Ang mga no, sanda pa'y analuto ti katangan na pag merienda me, ang mga no bigat to pa'y. Sika talaga kamuto. Ewan pa, nagbayag. Mga no, nagkapuranan iti merienda. Saus. Ni, sumpit ti, sudan ti sumungat. Kadwa na ti birber nga sana iti lusay. Pinanawan ka no ti asawa na. Kasta nga raw. Sige ang arad kamutaw. Itulay tanto manon ti agsarita yung tunrabi ay. Adamot ni Dangdang. Mapan kami pa ngamin gumatang iti agas.
Anyan, imbasa na kakilaan. Inadot mo matang sa cellphone mo ah. Apo, tasa pa man nga mawag ni Pipita ah. Haka mo to. Napanda ka no iti kadwa na akatulong ni Jemol. Nagaliwak sa dabi tarimwarda mo lang naging matang iti agas. Ay, kasi kat, napintas na di kadwa na akatulong ah. Loko. Apay adamagam kanya. Ha? Diya ka mo saan ko pa'y mo nakita? Apay, korsonada manay. Ay, ala, agmerinda takitin. Tay tuloy taman tagtrabaho inton madamdama. Awan maibagamon. Tinagsaritaan mi kini Pipita. Inistoryak man ng ka. Oh, nyapay sa pulam. Uri saan ka kumapanyag merienda. Tama ka anain apamigsap. Ang nakasarita mo na ni Pipita. Agadong ibagbagam. Awan lat sa bale maibagamon. No di ka pa'y lagmerienda. Ibusek na ito yan. Awanan ti mabatikin ka. Agmulakat ka. Nga. Panaman no kabutang na. No, saan mo ilang ang maibturan ti iliw mo at di makakita kanya ka? No, di mo impapas ti iliw mo kinidaw lang. Anya aya ti ibagbagam si Kayolanda. Kalpasan ngayon patalgad ti doktor ana allergy kalaeng. Inkadeng ko asan ka nga ipupukpay. Masurunak kan ka kuko. May sama na dya Pipita. Ad-adan ani dangdang ti mabutang kanya. Ha! Magyaman ka Saan na po no akaran ka iti virus. Sayang day di papanak ko ma. Apay, adda ko mapapana, mapaponsyon. Hindi ka lang nakaman. Dula amin lita nga ibagbagam mo. Si Mang pati may sa agay yung may kinipit sing aga po ija brown. Di sukumapay tinasarabog adulyar. Payag laki ni Pipita kintang-tang. Tagka-angin aklauna yan. Ay, Yolanda, apay saan ka adagaan Nagpuskol ta kawas mo. Sa atid dog pa'y timanggas na. Di ka man makibibiyang. Ay Pipita, dangdang, alis ko adyaw! Mabitla nga mga no aga-allergy kan tumanayin. Kaslamat tag adda sakit mo hepa. Apay, papanamaya tak kundi alahas ka pa'y. Kaya anak sama pagpungtutan ako ko. Ay, nagitanda Pipita kendangdang. Kaya't mo asawan, ituugot mo da Pipita kendangdang. Naslaan mo ko, no sa dino ti papananyaw. Matganti, umayan tayo, madam. Naimbot ang pilipid ko, diba? Naikaglis ko man titilak and may kami kinimanang Pipita, idi dito mo. Dito'y tinagtulagan ni kinibit si pagkikitaan tayo. Ay, dangdang, saan ka mamadayo pa ya? Ay, nibit si Daytoyen. Hello! Dakamin dito, dakil amon! Talpasan iti panagdaputay iti kasagay ni Amiga Kanora. Agsublita yun to dito yung mall nga ag-shopping. Wah, hindi so nagpagak di dakil. Anyat ko na. Sana ba tuloy? Apay ngay talaga ibaga, mamay pawil pa'y lati. Ay, kagurak day ta balikas. Manang Pipita. Intay umat gayang makipunsyo. Una yan. Sige, may kalangarodan tumanon dito yung mall. Anya? Saan ka makaruar? Agurigur ka? Ay, ala, oray nga simgar dagiti tutut ko. Amangan mo na daha, kubig mahon. Nagadon na dito ginagkatang yung madam. Ay, agawid tayo ka din? Ay, saan pa'y? Umalatiw tayo dita bangir a building. Kakaisuna na karwara. Saan yung kadya kaya ta makaliwak say kayaw? Ay, kayak niya, madam. Uray tadwa kayo mga para pagkatkaw. Nagagsunday tibag ko. Sublatan man Pipita. Madam! Ay! Ay! Agaw tibag ni madam! Matik tilala! Tibag ni madam! Saan ka makaadayon? Ay, nakabangon na dagos! Nasot na! Sige, masnig ka lang ko. Sige, dumarap ka! Iya! Anya!
Umayan na giti pulay sa mang tiliw kan ko na. Itaam tinapasamak mo, Yolanda. Saan kayo nakaalay ti virus? Ngam, dandanikan na isakmat. Ang tigtigirak pa lang itinervyos ko. Ay, agya man nag-unay kan kapipita. Ay, awan anyaman na, madam. Wow! Naglaing kagayam man ang pipita. Isuro nagtumamat inton maminsan. Duhatan ti mangispal kini madam. Ipaglaban si madam. Ay, hindang-dang. Uray sak madam. Nagdanag ak itinapasamak. Kung uray mabutbutay nga. Iturod kunti masidag kini man ang pipita. At numatulungan. Makita mo, Yolanda. Uray ni dangdang nga di mo kay kayat nakatulong. Kasta unay apan nangisakit na ken ka. Pakawanan na kumadamdang. Apay nga agpakawan kayo matan. Awan ti Basilio. Di nga men, manang pipita. Madam, saan kami laeng akatulong amang serbi ka na kayo? No di kahit, salak ni banda kayo iti pagpagkatan nyo. Takaan kayo sa unay. Kahit di sa upas. Ay, kaya't ko ang supas. Hanggang mabiglaan. Anya supas. Daytay malaukan iti kalog. Wano, daytay malusay asupas. Ay, saan amalusay, madam? Agpada adwa akita ti sopas. No kayat yo, at dapay tinapa. Malagip ko. Just maulawa ka din na oras iti dayta atin na pa. Ditaan dati miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken liliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumarunong naman. Di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.